Ang ginumana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Juan nga magubunyag dito sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an. Ug nangutana sila kang Hesus, "Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami glain?" Si Hesus mitubag, "Pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog og nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduaduha kanako." Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao, "Mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayod ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luhog pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama niini, atua magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayod ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo, nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta, kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan, aniya ang akong sinugo. Nag-ingon ang Dios, ipadala ko siya una kaninyo aron andamon niya ang dalan alang kaninyo. Tinumdumi kini, wala pay tawo nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw ba mong gipaabot o magpaabot kami glain? Kumusta mga igsoon? Wala pa'y Pasko pero ato mga pagbasa karon nag-auhag, nag-aghat kanato nga magmalipayon. Kaya nga naman, of course, 10 days na lang, Pasko na. So, yun na atong gibati karon, no? Nga ang kangit-ngit ug ang kahayag, no? Nagsagol, no? O kani, no? Ang tinuod nga itsura, no? Kangit-ngit ug kahayag magsagol, banag-banag, no? Muni nga rose color, no? Pero nainumdum lang ko sa akong amigo, no? Ana siya nga Algie. Ano nag-celebrate pa man mo og Advent nga ang Ginoo na tao naman? Anak ko, my friend, walang gyud ka kasabot. Adunay tulo ka klase nga Advento. There are 3 dimensions of Advent or 3 comings of Christ. So, una, the first coming or unang Advento mao ang tawagan na nga dimension, retrospective dimension. Re means back, atong gibalikan. O tinuod si Kristo na tao na 2,000 years ago, no? Og iyang pagkatao gikan, no? The Word became flesh. Ang pulong na himong tao, no? Og nagpaubos siya, no? Wala siya gahom na himong baby. Sumuna atong gibalikan, baliklantaw. At the same time, nagsadya ta, nagpasalamat ta. Kaya ang Ginoo giubanan kita niya. Sumuna atong gi-celebrate. Ikaduhang Advento nga atong gi-celebrate mao kini gitawag og prospective dimension. Prospective means in the future. Umaabot pa. Wa lang ta kabalo kung kanos as siya mobalik. Pero nagpromise atong Ginoo nga mobalik siya. Mao na karon atong gipangandaman. 20-25 years na ang nilabay, no? Nalangan ba ang Ginoo or unsa iyang gibuhat, no? Pero mo kini atong gihimo karon nga Advento, nangandam kita sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo, ha? Prospective means in the future. Dili sama sa unang pag-anhi,
that Christ was born in a manger. No? Ikaduhang pag-anhi sa Ginoo, He will come again with all the glory, tibok gahom, ug ang tanan nga mga ninalang sa langit, mga anghel, no? Kuyog kaniya. No? Imagine, ingon ana ka glorious ang iyang ikaduhang pag-ani, no? So mao na wala ta kabalo, no? Mao na nga mangandam ta, no? Advent means adventure, no? Life begins with adventure. Mao na yato ang pinaka-thrilling kayo karon, no? Pero di lang ta mao dag paglaom, no? Bisag 25 years na ang nilabay. Ano man? Kini ikatulo nga advento, no? The third dimension of Advent is aspective dimension. No? Aspective dimension, sa Bisaya pa, kanang adlaw-adlaw, anaa dinhi. Si Kristo anaa uban ka nato. Wala kita niya gibiyaan. No? Anaa si Kristo sa Eucharistia, sa mga sakramento. No? Aniya si Kristo dinhi. Unsa ni Kristo? Duha tulo nga magampo ana ako sa tunga. Meaning anaa si Kristo diha. Unsa pa giingon ni Kristo? Kung unsay gihimo nimo sa imong isig katawo, gihimo nimo kanako. But pasabot mga igsuon, kana imong katapad, kana imong silingan, si Kristo kana. Si Kristo kana. Mao kana ang dagway ni Kristo. Kanang tawo nga sigig panuktok sa inyong pultahan kay walay makaon, walay mainom, si Kristo kana. No? Kanang tao nga masakiton na kinalan og tabang. No? Si Kristo kana. Kanang mga tigulang, kanang mga bata, mga estudyante, si Kristo kana. Ako ang pangutana karon, Kristo ba ako sa inyong pananaw? O ikaw, Kristo ba para sa uban? So, mao kini, maigsuon. Challenge ka na to, nining Advento. Naa din ni si Kristo, wa kita niya gibiyaan, busa, magsadya kita. Ha? Ani adin ni si Kristo sa adlaw-adlaw. Ug tuod man, di puro siya misaka sa langit, ang pinaka-last niya nga pulong, unsa man. Di ba? Nikawan siya ngadto sa langit, ang mga apostoles ni hangad. Unsa yang ingon? Magauban ako kaninyo hangtod sa kahangturan. Ay, magauban niya siya, nawa man. No? Wa na makita. Pero yung pulong magauban ako. I am with you always. Ang pasabot ana maigsuon mo kana ang the third aspect or dimension of Advent, aspective dimension. So mga igsuon, dako kaya atong kalipay karon, no? Atong unang pagbasa, no? Gigamit ni Kristo pag answer kang Juan, no? Si Juan gipangutanan niya, ikaw ba ang moabot o magpaabot pa miglain? No? Murag joker man kay ni si Juan. No? Pero ang gusto lang niya, ma-sure. No? Kita maigsuon, sure kita sa atong pagtuo. Ha? So, mao kini nganong nag-celebrate tag-Advento. No? The first kind of Advent is retrospective dimension. Atong gibalikan, ikaduhang Advento, prospective dimension. Atong pagpangandam kay future. No? O maabot, no? Ikatulo nga aspeto, nga dimension, aspective dimension. Naa dinhi si Kristo. So mao kana maigsuon nga walay lugar nga magmasulubon kita. Ngano man uban ka nato si Kristo. God is Emmanuel, God is with us. Amen. So mao kana ang atong challenge, ha? Sa atong pagpadayon ning Eucharistia, anaa si Kristo dinha. Anaa si Kristo, ania siya dinhi, no? Sa adlaw-adlaw natong panginabuhi, no? So mo kana nga atong i-challenge atong kaugalingon, ha? Pangutanaw nato atong kaugalingon, no? Nagmalipayon ba ako karon? Ako Kristo ba para sa uban? Ang uban nako nga igsuon, Kristo ba para kanako? No? I am the Christ for others or others Christ for me. So mo kana ingon ni Juan nga ikaw ba among gipaabot o magpaabot na miglain?